Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Primero Domingo na usab sa bulan sa Agosto, atong padayon nga ihatag sa Ginoo tanan natong mapasalamat ug dalon sa iyatubangan ang tanan natong makatuyuan atong magiampo ni Santo sa Misa alang sa atong kaugalingon, sa atong pamilya, kahigalaan ug sa atong katilingban. Iapil usab nato sa atong mapagampo tanan masakiton, manamugnaw na sa ilang pagtuo ug ang tanan namatay na atong gihandom karon atubangan sa altar sa Dios. Gihandom usab karon sa atong simbahan dinhi sa Pilipinas ang gitawag nga St. John Mary Vianney Sunday, adlaw sa pagampo o paghinumdom sa tanang mga pari nga nialagad sa atong simbahan. Tinabangan sa mapagampo ni San Juan Maria Vianney, ang patron sa tanang mga pari dinhi sa kalibutan. Iapil unta mi sa inyong mga pagampo nga unta padayon kami nga mahisama sa kasing-kasing ni Jesucristo nga mao atong maayong magbalantay. O karon maigsoon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon manakalapas sa pagdako o yamot, sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Husa nga amuya ko kang Santa Maria kanunay ngulan, sa tanang mga anghel umasa. Karon ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ang takita sa Dios nga magkagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadto ta kita niya, dadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
amahan, kaayo nga walay kinutuban, amang sinugdan ug mag-aagak, ayaw pagpahilayo ka namo, ug pataling hugi ang mapagampo, sa tanan nga nagaday kanimo. Pasayloa nga mo mga sala, ug iuli kaming anhas sa kinabuhi, ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kiniya mong gipangayo, pinagisa mong Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Maghago ka uban sa tanan mong kaalam, kahibalo ug katakos. Apan sa katapusan, lain ang magpahimulos niini. Busa wala kini kapuslanan ug dili makatarunganon. Maghago ka ug magantos sa tibuok mong kinabuhi. Apan unsa may nakuha mo niini? Wala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigha ang iyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awiton ta nga malipayo ng Ginoo. Isang yaw ta mga bato sa tungkaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat ka nato. Kay siya man ang atong Ginoo. Ug kita ang katawhan ngayang gidumala, ang panon ngayang gitultulan. Hinaut unta nga karon mamati kamo sa tingog, ayaw tighang inyong mga kasing-kasing. Sama dito sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa dito sa Kamingawan, din gisulayan ako. Sa inyong mga katigulangan, ila kong gisuta, bisa nakakita sila sa kong mga buhay.
Tinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kulosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit. Diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunahunaa ang mga butang langitnon, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo ug inigpakita niya makita usab kamo uban kaniya ug muambit sa himaya niya. Busa patya ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo. Sama sa pagpakighilawas, kalaw ayan, kaulag, dautang kailibgon, ug kahakog. Kay ang kahakog, usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. Ayaw kamo pamakak, kay gihubo na ninyo ang inyong daang pagkatawo, uban sa iyang kinaiya, o gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Mao kini ang bag-ong tawo nga gibag-o kanunay sa Dios nga iyang magbubuhat, sumala sa iyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Tungod niini wala nay Hudeyo ug dili Hudeyo, nga tinuli ug dili tinuli, mga luog, mga langyaw, mga ulipon ug dili ulipon. Kay si Kristo mao ang tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlogikan sa santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. May usa ka tawo dito sa pundok nga miingon kang Jesus, magtutudlo, sultihi ang akong igsoon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan agibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, ondo,
kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha. O mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo og likayin ninyo ang bisan unsang kahakog. Kayang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan. Bisan unsa pa siya kadato. Ugon niya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Dihay usa kadato nga may yuta nga maayog abot na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may akong angay kong buhaton. Kini mao ang akong buhaton. Mingon siya sa iyang kaugalingon. Gupon ko ang akong kamalig. Kung magtukod ako og labi pang dako. Di na akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon. Pagkapalaran nimo ondo, ana-ana kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, oy buang, ninigayong gabihuna, ikaw mamatay. Unya, kinsa may makapanag-iya niya ng tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom ug mabahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kinsay naigo sa mapagbasa karon? Kung naminaw gayud mo? Na ba? O kung naigo, it's not too late. Pwede pa magbago. Okay. Sige, pangutana sa tanan. Kinsay nangitag kwarta karon? Murag tanan, no? Kinsay nanginahanglan og kwarta karon? Tanan. Aptik niya yung tanan kung kwarta ang kuskutan, no? Okay. Kinsay nangitag gastuhan? Depende, no? Okay. Kinsay nangitag mautangan? Pasin ninyong tupad, maoy tubag. O sige, ato ta sa mas laong pangutana. Sala ba ang aduna tay kwarta? Kuska sa tubag. Sala ba kung mahimot ang pobre o adunahan? Dili. Pero aduna say pagpasabot, no? Aduna say pagpasabot niya na. Ato nang madugog ko niya. Okay, so una, disclaimer lang, dili ako ang nagpili sa maong mapagbasa karon. Ang simbahan sa iyang kinaadman, siya maoy naghatag kanato nini mabasahon. Aron nato mapamalandungan, no? Kining mabahandi nga langit nun. Aron makita nato pag-usab ang pipila ka mga kamatuoran sa atong kinabuhing espirituhanon. Ilabi na mahitungod sa tunhay nga bahandi ug ang saktong paglantaw mahitungod sa mga butang dinhi sa kalibutan, isip mga Kristohanon. Sa unang pagbasa, atong nadungog ang sinugdan sa basahon sa Ecclesiastes ug naghisgot kini sa kakawangan ug kawalay kapuslanan sa tanang butang ug buhat dinhi sa kalibutan. Kung atong mabasa pa sa English, vanity of vanities, all things are vanity. Kung atong tanawon sa Hebreo, no? ang gigamit nila nga pulong alang sa vanity o kakawangan, gigamit nila ang pulong nga hevel. Unsay pagpasabot niini, murag alis nga ora o aso. Nga murag tinuod, tanawon, pero kung mahikap na, wala, dali kayo mawala. Nagpasabot pa
nga kung focus rata kaayo sa atong mga buluhaton dinhi sa kalibutan o sa paghago aron madato, muraranag mawala gayud na kawang ng tanan. Murag nagawhag kini no sa uban na di na taman na baho maura man di ay. Apan nasayod man ta, manginahanglan man tagkwarta dinhi sa kalibutan. Aron na doon tayo makaon, masulob, mapuyan, at adunay mabayran, no? Labi na sa mga pamilyado, kinahanglan man kayo ng kwarta, aron matabangan na sa mga anak. Saksisad ko, kay anak man ko sa OFW, hangtod karon di paganahan buhian sa iyang bossing ang akong amahan, balik ihapon siya sa Saudi. Kinahanglan gayud ang kwarta, aron mabuhi ta nga hapsay, o marinawon dinis kalibutan. Sa maong hinungdan, dili sala ang adunay kwarta. Apan, ang gitudlo sa unang pagbasa, nga ni kanato, mao nga, dili lang ta magpirmi sa ato magihaguan. Kay moabot gayud ang panahon, nga mawala ning tanan. Bisan nga dili sala ang mahimong adunahan, adunay magunitan alang sa atong panginahanglan, dili untata magpagamit, dili tata magpagunit o kasing-kasing sa mga bahandi nga mulabay lamang na sama nato nga mulabay lang din sa kalibutan. Naagani mo inindot nga kanta nga atong mapaminawon no ini Kwaresma katong hoy tawo maayog sad nga pamalandungan karon bisan nga dili Kwaresma. Nasayod ka ba kung asang imong padulngan? Dinis kalibutan, lumalabay ka lang. Naninguha ka ba sa imong kalawasan? May pangutana ka nato. Sama usab kini sa gihuna-huna sa tawo nga dato sa atong ebanghelyo karon. Gipakita sa Ginoo kanato pinaagi nining sambingaya na dili sala ang mahimong dato, at the same time dili sala ang pagkapobre. Apan magsugod na ang sala kun diha sa atong paghago aron madato, makalimot na ta sa Ginoo ug isig katawo. Diha pa lang magsugod ang sala. Kadtong tawo nga dato sa ebanghelyo, iyara ng kaugalingon ang gihuna-huna. Wala na iluna alang sa nanginahanglan nga uban. Gitudlo sa atong simbahan, pwede ta makagamit no sa mabahandi din sa kalibutan. Labi na kung kini makatabang sa atong pagpuyo nga malinawon ug makapalambo sa atong standard, sa atong quality of life ug sa atong makapalambo sa atong pagtuo, no? Sa atong kinabuhi isip Kristohanon. Apan ipahimang no usab kita bahin sa paggamit nining bahandi alang sa kaayuhan sa uban. Gitugtan ta pero dili kini exclusive. On the other hand, giyawag kita sa paggamit niini aron makatabang sad. Aron mapakita sab nato ang kaayo sa Ginoo nga gihatag sad kanato sa dihang nakabot nato kining katigayunan. Og labaw sa tanan, gamiton lamang nato kini. Dili ta magpagamit niini. Dili yung tata magpadikta sa kung unsay naa kanato. Kay bawo na ta, no? Daghan na ang mga pamilya, daghan na ang mga managsuon, mga maghigala, daghang mga relasyon na ang nangabungkag o nagtagatibulaag tungod sa pag-ilog sa yuta, sa kabilin o sa kwarta. Kinsay relate. Kung naay naigo, kamunay magsulti ni Lord, no? Kamunay mag-istorya ni Lord o sa inyong kontra. Unta, dili usab nato'y dugang ang atong kaugalingon sa maong lista. Di nato dungagan pa ang kagubot tungod lamang sa kwarta. Mao nga nindot paminawon pag-usab ang pahimangno sa atong Ginoo karon sa ebanghelyo. Pagbantay kamo og likayi ang bisan unsang kahakog, kayang tinuod nga kinabuhi sa tawo
wala diha sa mabutang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Nakatanaw ko sa usa ka homily sa usa ka namatay na kanya ito nga pari Dominican. Di man nato madala ang tanan. O para saan na yung mga dinadalang yung mga pinapasan na mapag-aari mo. Hindi mo yan madadala sa langit. Para saan na lang yan? Panggatong sa hindi makabitaw na mga maari-arian niya. Sa katapusan sa atong ebanghelyo, gidapit usab kita sa pagkahimong dato sa atubangan sa Dios. Mausab niyang gisulti ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, bahitungod sa pagpaninguha sa mabutang nga langit nun og didi ang yutanon. Aron makita gayud nato kung asa ang atong kasing-kasing. Asa ang atong bahandi, kung sa Dios ba kini o sa lain. We may need possessions here on earth, yes, but hopefully, these possessions would not possess us. Ang atong kasing-kasing unta, usara ang gipaninguha. Mao si Kristo, ang tinubdan sa tanang kaayo. O kung ang Ginoo gayud mao atong gisundan, makita nato nga adunay padulngan ang tanan alang sa atong kaugalingon, alang sa atong pamilya, o alang sa ikatabang sa uban. O nga dili unta kita attached sa atong bahandi. Mao nga nindot pamalandungan karon. Giyon sa banako ang akong katigayunan. Maayo nga aduna ko'y magamit. Apan ako ba? Nagpagamit ba? Asa ba ang akong kasing-kasing kung sabay akong tinuod nga bahandi? Ang kanang naasa ako akaron, makatabang ba kini aron mahimo kong mas maayo nga tao, mas maayo nga Kristiyano? Maigsoon, nasayod ako, ug ang Ginoo mo'y nakakita sa sulod sa inyong kasing-kasing, nga bisan pa sa kainit karon, nagtigom ta dinhi, tungod kay nagsaligta sa Ginoo, labaw sa tanan, ug siyara maoy atong gisimba, ug dili ang kwarta mo ay nagdikta sa atong konsensya. Amen? Hinautunta, magpabilin o sabunta kita nga naninguha sa malangit nung bahandi. Aron sa atong paghago dinhi sa kalibutan, magamit nato ang atong mga bahandi alang sa kaayuhan sa tanan, ug alang sa himaya sa Ginoo. Panalanginan ta kita sa Dios, sugiyang kaluyan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ato karong ipahayag ang atong pagtuo diha sa pagingon. Nagatuo ako sa Dios, Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Jesucristo ay ang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatu ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Dios mihatag kanatog paangikan sa langit, sa ingon motuo kita sa iyang gipadala. Magampo kita karon pangayoon nato, maligunon ang atong tagtuo diha kang Kristo, diha sa pagingon. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mamahimong epektibong ilhanan sa dalan, paingon sa walay katapusang kalipay, ug sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga pinaagi sa ilang pagsalikway sa kabangis,
agig paghusay sa mga kasungian, ang mga kanasuran, makabaton sa tinuod nga kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mupakanaog og mga palisiya nga kanunayng magtuboy sa kaayuhan alang sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga diha silang panginahanglan, ang gugma ni Kristo muhupay sa mga masakiton, sa mga nabugatan sa ilang mga kalisdanan, ug sa mga naguol, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Nga imuuntang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Ngang mga nangamatay, makasulod na sa puloy-anan nga giandam sa Ginoo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong kaluoy, dungga kami. Diyos sa mga mahan, gipadala mo ang imong anak nga gipakatao sa bulahang Virhen Maria. Matinud-anon ta kaming mutubag sa imong pulong, sa ingon amo siyang mapaila ngadto sa kalibutan. Kay siya man ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa kadag pagmaya siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santo sa kining mga gasa, o gitugot nga mong mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo ka na mga gasa nga tunhay alang kanimo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhayong makagagahom sa tanan, ang ayong matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niyang pagkamatarong sa tao, pinagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niyang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinagi sa iyang pagkayab balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya lang kanamo ang maganghan sa langit. Ubusa mga anghel sa kalangitan, nagadayeg sa imong himaya, ug nagduyog sa tanan mong mga santos, diha sa ilang walay hunong pag-awit sa pagdayeg. Santos kayo di kao, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mipuha siya upan, mi pasalamat kanimo, mi pikas ug mihatag nini, ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug tan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugian alang kaninyo.
Sa samang pagitapos ang panihapon, mi kuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usap, mi hatag nining adto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugong ay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga salama pasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nihining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang og mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon na among Papa, ni Jose amo Obispong Tigdumala, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsutong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatangan ha kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita karon nga moabot unta ang gingharian, sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ni imong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, upasaylua kami sa mga sala, ingon na pasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili man kami tugyan sa panulay, inunualawa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok.
Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Pugsibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Ipakita ta nga atong panaginig sunay. Kini maong kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Of spiritual communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaas sa labing balaang sa Nagampo kita, O Ginoo, pinagi sa pagkalawat, gihimo kami nga bagong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bagong kinabuhi. Panalipti kami pinagi sa imong gugma, o gandama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo.
ang ginumana ninyo. Ido ko ang inyong maulog atong pangayon ang panalangin sa Dios. Ginoo, panalangini ang imong katawhan ug puna sila sa kadasi. Liko na sila sa imong gugma aron magbuhat sila sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, samahan ug sana kog sa Espiritu Santo, mukunsaron ta kaninyo, magpabilin ta uban kaninyo, hangtod sa kahangturan. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo,